Suportado sa yanong Sugbuanon ug lakip na sa mga senador ang desisyon ni Gobernador Gwen Garcia kalabot sa optional nga pagsulob og face mask kung anaa sa gawas. Sila si Senador Aquilino Coco Pimentel III ug Senator-elect Robin Padilla miuyon sa barugana ni Gobernador Gwen Garcia nga hatagan og higayon ang mga lokal nga kagamhanan nga gamiton ang gahom niini sa local autonomy kay nakalatid man kini sa balaod. Ang tumong sa local autonomy tungod kay mas nakahibaw ang mga lokal nga opisyal sama sa mga gobernador ug mga mayor kung unsa ang kahimtang sa ilang mga dapit ug mga konstituwente hinungdan nga aduna sila'y gahom nga mopahamtang og eksaktong balaod nun og direktiba nga haom sa ilang dapit. Padayon paghihapon nga gibarugan ni Gobernador Garcia ang iyang executive order nga optional na lang ang pagsulob og face mask dinhi sa probinsya sa Sugbo kung anaa sa gawas sa panimalay o outdoor setting ug dili kini ipugos sa katawhan labaw na nga dili usab dakpon katong dili magsulob niini. Apan giklaro ni Garcia nga wala niya tangtanga ang pagsulob og face mask sa sulod sa saradong lugar, ilabi na kung adunay air conditioning ug dili well ventilated ug kadtong mga adunay gipamati nga simptomas sa sakit sama sa sipon, ubo ug hilanat. Matud ni Senador Pimentel, ang ayan lang gayud nga hatagan og importansya ang local autonomy kay nakalatid man kini sa balaod. Giuyunan usab sila sa mga ordinaryo nga Sugbuanon alang sa uban inay nga mogasto og para sa face mask mas maayo pang gamiton ang kwarta para sa pagpalit og vitamins nga makapalig-on sa immune system. Si Ma'am Charina nga bag-o pa lang nanganak, alam niya nga mas importante nga makalanghap og presko nga hangin. Kapila day ka mag-ilis og face mask sa usa ka semana? Kudagan sa usa ka adlaw murag katulo kay inig uli na to face mask usay makalimot ta. Asa na to tong gipahit face mask Palit po dong kas kayo. Mas nindot pa mo budget ka sa vitamins. Gani nagkanayon ang ubang katawhan nga walay gamit ang face mask kay nahimo na lang kini nga dekorasyon. Ilabi na nga sa suwang na lang kini ibutang. Huwag tango na ng face mask kay wa man ni kapuslanan Japon. Kay unay face mask yari na gyapon. Ibutang na gyapon diri. Ako, opinion ako mas may pantantango na lagi ng face mask. Total, daam tayo mga tambal, daam tayo mga vaccine, mga booster, kinahanglan, di ba? Una nang gipasabot ni Gobernador Gwen Garcia nga dugay nang wala magsulob og face mask ang katawhan, ilabi na kadtong panahon sa eleksyon. Apan, wala na usab musaka ang mga kaso sa COVID ug wala na usab na nakop ang kapulisan. Busa ikaw, ordinaryong Sugbuanon. Di ba praktikal ug realistic ang direktiba sa gobernador? John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.